sumala sa kong gingingon sa unahan. Sa Hosea 2:6, daghan niya sa mga katawhan ng mga laglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Una, ang simbahan kay sa Biblia. Dapat yun mga igsoon makahibalo kita sa kamatuoran. Kay sumala diha sa itong mabasa sa Hosea 4:6, ningon nga daghanon niya ang atong mga katawhan nga malaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay una ang simbahan kay sa Biblia, kay ang nagsulat sa Biblia mao man ang katawhan o simbahan sa Dios. Ang Biblia adunay duha ka bahin, buo kining gitawag nato daang tugon o Old Testament, ug ang New Testament mao ang bag-ong tugon. Ang nagsulat sa daang tugon mao ang katawhan sa Dios sa wala pa si Ginoong Hesus, mao ang mga Hudiyo. Ang nagsulat usahan sa bagong tugon mao ang katawhan sa Dios sa panahon ni Ginoong Hesus, mao ang mga Kristohano. Bawat di pasabot, dili ni bawat pasabot nga gahisgot ako Kristohanon, nga mauna ka na ang pundo ka Kristohanon, ha? Kay basin masaypan ang iyong pagsabot, unang kinahanglan, atog yung sakton o gatong subayon ng kamatuoran. So, bawat pasabot ang Biblia butang sa simbahan. Magunsa man ang Biblia, kung walay simbahan nga bubunyag sa tao, nga ang gingon sa Ginoo, ang muto man o magpabunyag maway maluwas. Unya, kung mo ka na igsoon, nabunyagan man mo sa bato. Ang pangutana, ang imo ang bunyag, balido ba? Tungod kay aduna may papabunyag, nga lahi gayon ang purgula nga gigamit. Kana sa mga tususion, kung kanang imong pagpabunyag, nabunyagan baka sa insakto. Wala man mingon ang Ginoo. Nga sa atong ginaingon nga muto sa Biblia bisan walay bunyag maluwas. Busa sayop tayo ang pagtulungan sa atong mga kaigsuonan ng kalain-laing mga sikta o sa mga protestante nga moingon sila nga muto sa Biblia bisan walay bunyag maluwas na. Sayop tanang ang pagtulungan mga igsoon. Ang Biblia mao ang kasaysayan sa katawhan sa Dios. Sa mga pagtulungan sa Dios na sulat diha Sikang Timoteo 3:16. At ang dili lang kini mao'y basihan sa mga pagtulungan nga atong tuhan. Tungod kay dunay mga gitudlo sa Ginoo nga wala masulat ug daghan pa kay nasulat. Kay sumala sa itong mabasa sa Juan 21:25 na gingon, daghan kayo ang mga butang nga gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pa kini tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili kayo paigo nga kasudlan sa mga sinulat. So, unsa man diay, asa man din nato mabasa kung wala man din nasulat sa Biblia mga igsoon. Ang mga pagtulungan sa Dios na wala nasulat sa Biblia, litra por litra, gitawag kanang tradisyon. Sa laing bahin, gitudlo sa mga protestante nga walay relihiyon nga makaluwas. Aron ang tao dili na mangita sa tinuod nga relihiyon. Busa, bisan asa, na lang pundo ka masakop. Tungod kay sa kakulang usab sa kahibalo. Una, nga sakaran, nga ato mga igsoon karon masak-an na gani sa nagkalalay sikta. Tungod lagi sa wala gyud ta nagpalaw sa tugtog. Magsige na nagbitaw. Bitaw no? Baong na nga balik na sa sunod adlaw, nibitawan na kasi imong pagkakatoliko. Mauna ang mga igsoon, kung adunan kita'y pagtuo, puna na ito nag-letter N, magtuon kita, aron makasabot kita, bunsa kayo ang pagtulungan sa atong pagkakatoliko. Aron dili kita masalahan ngadto sa laing mga sikta.